karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Usay buot ipasabot nga ang imong kahadlok. Lalaki. Nahadlok ka nga hiluan ko ang imong asawa unsa. Lola, Nagtuo mo nga maghiluay ka? Dili sing anak, Lola. Layas ka mo karon dayon. Layas! Ayaw! nang tinay ayaw! Nang! Wa may magunahon nga daotan ka, Lola. Nangita lang nagtao nga makatabang namo aron masulbat ang krimen sa sapa sa banlot. Naluoy na ko ni Annalisa. Ana? Ang among katabang nga dunay third eye. Daghan na siya makita sa sapa. Og saka sa Alborono nga nasunog, Lola. Ayaw ka mo paghisgot niya ng sugara. Ayaw ninyo tagtabisan unsa ngayong makita niya ang sa paa. Lola, laayaw sa pagsuod sa bahay, la. Lola! May naibawaan siya bahin sa among bahay ug yuta. Kinahanglang mo tugan siya, Rodel. Sabrina, ayaw na ng pamugos. Lola? Lola Tinay? Maluoy ka, Lola. Tabangi mi sa among problema. Sabrina, gusto na. Dilit lagi, Rodel. Kinahanglang masulbat ang problema anang inyong lugar. Pero wala tayo mahimo sa kagahapon. Nahitabo na kini. Ang kagahapon mo'y nakaingon kung unsay nahitabo karon sa inyong lugar. Busa kinalang ato ning mahibawan. Lola? Ablihin ning pultahan. Lola Tinay? Dili mi mo palayo kung dili ka musulti sa tinuod. Kung unsa ang imong nahibaw-an sa ilang dapit ni Rodel. Kinahanglang imo ning isulti. Tungod kay nag-antos sa hamok ang katabang ni Rodel nga si Annalisa. Usay hamok. Karunay magpakita ni Annalisa ang akong unang pangasaunon nga na-missing. Missing? Nawa sa bispera sa ilang kasal ni Rodel si Adela. Og ako na karon ang asawa ni Rodel. Nakasal ka ba? Oo. Pero dito kami sa syudad makasal. Tinuod ba ang giingon ni Mama Mercy? Huway kasal nga mahitabo sa ilang bahay sa banlot tungod kay tinunglo ang maong lugar. Lula, maluoy ka. Supihikos tinuod. Ako ang katapusang linya sa dugo sa mga rima. Kinahanglan may bawa ko kung unsa ganang natabo sa among dapit. Lola, maluoy ka. Nahibaw kong daghan kag nahibawan sa maong lugar. Busa tapangi mi. Nagtuo mi nga patay ng akong unang pangasaunon. Gipatay siya sa bispera sa among kasal. Misunod siya ni Padre Ramon. Og hangtod karon, wa pa gyud mailhi ang kriminal. Lola, Latinay, maluoy ka. Tabangi mi. Madam Mercy, kunon sa mang nakahasol nimo, sultihi ko. Ngano? Doon na ka ba'y ikatabang na ko? Gipuy-an sa demonyo ang unang bahay. Daghang demonyo ang nagpuyo sa kasa Alborono. Kinsa ang unang gikasal dito? Ado na ba'y gimasakir sa una ninyong bahay, madam? Nganong magsige ka maghisgot ni anang masaker, Annalisa? Tungod kay gibati ko, nagihurot ang pamatay nga sa ulog sa kasal ni atong baya, madam. Gibasakir silang tanan. Mao ka na ang nakita ko. Ikaw lang ang makatabang namo, Lola Tinay. Tungod kay klaro kaayo nga may nasaksihan ka sa maong dapit na gusto nimong likayan. Kung gusto kag kwarta, hatagan ta kag kwarta, Lula. Sultihi lami sa sugilanon nga imong nahibaw-an sa sapa sa banlot. Pila man ang imong gusto na akong ibayad sa kasayuran nga imong nahibaw-an.
Ang gugma sa imong kaliwat sa kwarta ang nakaingon. Nga nahimong tinunglo ka ng dapita. Lula, Ayaw lang kasuko ni Rodel, Lola. Wa man siya ilapot kung unsa may sa iyang katiguangan sa maong dapit. Ang kahakog sa imong katiguangan ang nakaingon. Ang pagsunod nila sa yawa ang nakaingon. Lula Tinay, kalma lang. Lola, unsa man gid ang nahitabo? Oh, Lola Tinay. Dili na lagi mahimong ablihan pa ang kangilad sa kagahapon ni Dapita Analisa. Pero nakinahanglan og kahusi ang mga bangis nga panghitabo ni ining dapita, madam. Gibati ko nga niara ining inyong yuta gilubong si Adela sa kriminal. Oh, Madam, may kriminal nga naalang sa palibot. Nagpahipi sa kangit-ngit. bangis siya. Bangis siya! Kinsa, Madam Mercy? Kinsa ka na bangis nga imong gihisgutan? Madam, sultihi ko. Nakaila ka ba sa kriminal? Ha, madam? Kriminal? Oh, kriminal, madam. Klaro kayong gipatay si Adela. Tungod kay nakuy-kuyan ako ang iyang sapot dito sa sapa. Ingon man ang engagement ring nila ni Sir Rodel. Madam, kinahanglan doon na kay kasumbungan sa imong gibati karon. Mausultihi ko. Kinsa ang kriminal? Nakita na ni mo! Nakita na ni mo! Dili mahimong hisgutan ang kriminal kay masuko siya, ha? Ila ka pultahan! Kitingali magkasaka siya din eh! Ila ka na! Ila kang pultahan! Dili ka mo ang tagihan ni Anang Dapita, Rodel. Inilog kini sa imong mga kaliwat gikan sa mga albor. Unsay? Mao ka na ang tinuod. Mga bangis ka mong mga rima. Wa ka mo ikasing-kasing. Ilabi na si Romero, rima. Lula, Nganong nakasulti ka man nga salbahis ka ng Romero Rema. sumagid ka salbahis ang akong apuhan, Lula. Yang ipatay si... Kinsay gipatay sa akong apuhan? Yang ipatay si... Kinsa ang iyang gipatay? Yang ipatay si Jose. Nahuog sa kabayo si Jose og namatay. Kinsa man kana si Jose, Lola? Siya ang amahan ni Elma. Si Lolo yan. Oh, si Elmo nga anak ni Laila o Jose. Nakita ko ang iyang gibuhat. Nagupo si Romero sa kasagbutan. Samtang nagpasipsip sa kabayo si Jose. Kalit yang gidunggab ang layo sa kabayo. Mao nga miiniktin kini sa pagdagan og nahog si Jose sa kabayo. Kinuo ko. Dili. Aksidente ang nahitabo. Dili aksidente ang nahitabo. Tungod sa gitiwasan ni Noy Romero si Noy Jose. Buhi pa kini nga mihagsa sa kamatuan. Yung kaya kining gitiwasan, pinaagi sa pagdakdak og bato sa iyang luyo nga o. Huwag namatay si Jose. Huwag ako lang ang nakasaksi. Imo ning gitaguan sud sa duging panahon. Bangis ang imong apuhan. Sakop siya sa demonyo. Ug bata pa kayo ko ni Antong Higayona. O ganong nakaingon ka man nga inilog sa akong kaliwat ang yuta sa banlot. Human mamatay si Noy Jose. May balhin na og puyo si Noy Romero sa Casa Alborono. Uban sa iyang asawa ug anak. Og anak ni Anang Romero. Mao si Mama Mercy. Nahibaw kay ni Sabrina. Misulti nako si Lolo Elmo. Siya ang anak ni Laila Albor. Nga gipangasawa ni Jose Roca.
Mao nga Elmo Roca na si Lolo Elmo. Ano wa magkukahibaw ini? Tungod kay gipalayo ka sa imong inahan sa dihang nataw ka na. Pagkadaghan di ang tilaguan sa akong inahan. Lola Tinay, nganong daghan ka og nahibaw-an sa nahitabo sa yuta sa banlot? Tungod kay... Tungod kay unsa? Rodel! Kinsa ka? Ayaw, Rodel! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!